Okay, tak na ni si Bihang DXMFM, alas 3:07 na sa kahaponon. Higala maayong hapon. Sidlak kaayo ang haring adlaw ning adlaw nga Lunes. Today is the first Monday sa bulan sa Pebrero. Agoy, February na gyud. Kagabi atong gi-welcome ang ato ang bulan sa Pebrero pinaagi sa Harana sa DXMUFM. And this time, this is our first episode alang niining tuiga sa atong programang DOST Techno Ascenso. Kauban nato ang Department of Science and Technology Region 10. Pinaagi nini atong regular program nga afternoon convo session. Hangtod kita alas 4 kini gihapon ang inyong host niini nga program, LG Iman Aninayon. And yes, aduna kita live nga makauban karon via Zoom atong mabati ang kini atong paghisgutan ang kabahin sa halal. I know for sure nga daghan ang aware or nakadungog na sa pulong nga halal pero wala gyud ta nakasabot og unsa gyud di ay ang halal. So it's about halal horizons, the science, faith, and inclusive growth pinaagi sa science and technology nga efforts sa DOST. So live karon nga atong makauban. Siya ang nag-handle or naghawid karon sa halal project sa Department of Science and Technology Region 10. Nagitawag kani og ang proyekto actually is entitled Development and Deployment of Halal Tourism Training Module and Halal Assurance System to secure halal compliance of tourism establishments in the region or Region 10. So, live karon via Zoom nga atong makauban ang Project Technical Assistant 2 sa Halal Ready Staff. Unsa man ning ready or REDI. Ato na sa yuron later. Kay live karon nga atong makauban gikulbaan na si Ma'am. Kay nakakuan pa naman ni naka-Filipiniana kay it's Monday karon. Oo, kauban nato karon si Ma'am Jelly Laman. Hi Ma'am Jel. Good afternoon and welcome to DXMU FM. Hello ma'am, maayong hapon sa tanan, sa tanan naminaw karon sa ato. Yes, good afternoon Ma'am Jelly. Taas kayo actually ang imong ang imuhang ko ano kanang biography pero wala na lang nako gibasa. Kay you are a graduate sa Xavier to no? Xavier University Ateneo de Cagayan. Part-time lecturer and assistant instructor on food department until now, ma'am? Yes po. Wow, that's good. Pero ma'am, naalang ko'y pangutana. Kung saan sa to ready? Ready. R-E-D-I. Ano siya ma'am? Isa na siya ka-programa ni DOST, no? Nga, daghan na siya og na branches. Isa na siya katong development and deployment of halal modules. So, ang meaning sa READY is Halal Research Ecosystem for Development and Innovation Program or READY. Okay, so it's about ecosystem and... Yes, sa halal po. Sa halal, sige. Research ecosystem. Research. For halal. Yeah. For I see. Innovation. Okay. Sige, so sa dili pa ta mo hisgot atong further pabitaw about ani ato ang topic, ato sa ila-ilahon ma'am, kung unsa gyud ining gitawag na halal. Okay. So, ang halal, no, kay kung madunggan maganda sa uban, mingon sila nga, ang halal, kay para lang na sa ato ang brothers and sisters in Islam, di ba? Pero, basically, ang halal this is for everyone. So, ang meaning ani niya, in terms of kaning Sharia law, o in terms of Quran, kung ingon ta og halal, that means kanang permissible. Pwede buhaton, pwede unon, no? So, pwede siya buhaton, kaunon, and dapat sakto siya.
in terms of musturya taog ka ng halal science ka na. Ang halal food, in terms of science, na siya ginatawag nga kato. In terms of religious aspect, pwede, no? Pwede, buhaton, kaunon. And in terms food of a science aspect, kanina siya gina-follow nga food safety kung pagkaon siya. So food safety, it's wholesome, it's good for our health, it's good for our well-being. So man na siya. So kung minutag halal, it's permissible, allowable. So kana pwede buhaton, pwede kaunon. So inana ang halal. So dili siya necessarily nga pag may taghalal intended na siya sa kanang dili pwede sa atong mga kaigsuunang Muslim. Maraging ana no. So ang term nga halal, ang equivalent niya is sa English permissible. In terms of religious aspect po sa ato ang mga brothers and sisters sa Islam, Oo. para sila in religious aspect, pwede siya accordance to Allah. So meaning, pwede na to gamiton ang word nga halal kung sa mga kuan lang ma'am, mga usual nga conversation? Kay- pwede rin siya, ma'am. Oo, kay like halimbawa, Halal food ni siya. sa food lang alone, ang halal? Food, services. Services. Pwede po siya services, oo. Cosmetics, pwede po siya, pwede ta makaingon nga ang ato ang halal kay cosmetic. Tapos, bali atong cosmetic kay halal. So meaning po dana ma'am, ang mga ingredients nga ato ang gipangbutang dito kay kanang halal food sila, no? For example, common man dyan pag maingon tag halal, walay pork sa kana. So meaning, katong mga ingredients nga atong ginasagol dito, wala siya mga haram. Kaya ang halal ay ang haram kay kabaliktaran mo na siya sa halal. So ang haram kay dili pwede. So example na ma'am kanang mga pork byproducts, mga gelatin, kanang gelatin made of kanang animal fat, no? Kanang example na kay kanang mga lard. So kana gina-consider na nato nga haram or bawal siya. So kung ang ingredients sa ato ang pagkaon nay inana nga mga ingredients, no, mga haram ingredients, dili na nato ginatawag nga halal. Or ato apong cosmetics, kung ilahang ginabutangan o kanang mga very, very common sa mga cosmetics, sa mga pagwapa, sa skincare, sa mga tao, kay kanang placenta, di ba? So, bawal na siya, ma'am. So, ginatawag ko na to na siya nga haram na siya nga ingredients. So, natay ubay-ubay nga mga cosmetics karon nga, they are halal certified. Pag wala siya yung mga haram ingredients so inana siya. So, kumingon po tag halal in terms of services, no, ilaha pong ginahatag sa ato ang service is in good condition. So, nang makahatag siya og good well-being sa atua. So, na may mga separate, for example, sa mga hotels, resorts, na siya mga amenities po within their area nga pwede ma-separate ang mga male and female, no? Inana ang kung in terms of services. So, very wide jud ang aspect in terms of halal, but in DOST Manggod, under the READY program, we are focusing more on the food safety side. So, murag sa pagkaon ni permanente ang amo ang direction kay DOST. So, gatabang ni sa uban, pero focus na mo on the food safety side po. So, sa mga pagkaon, jud may permanente tanaw na namo if halal ba na sila, ilang ingredients, no? Ilang pong process nga pagbuhat sa ilahang mga products, ma'am, tanaw na mo na sila if they are also halal or not. So, very wide range dyan kung yung taong halal, no? Actually, ma'am, first time to hear the word haram. Kaya marag wala kayo na to na ginagamit ang word nga haram, no? Meaning, not allowed. Dili siya pwede. Ang halal is allowed or pwede. Oo. Pero in haram... na sila Yes, ma'am. Ang uban lang ma'am kay may na sila non-halal. So, dili kayo may sila og haram. Haram, yeah. Kay not non-halal or dili halal, ana. Pero mostly ginagamit gid siya sa pagkaon, like in the Philippines, di ba, ma'am? Yes po. Widely, in terms of halal, widely used siya sa mga pagkaon, food manufacturers,
karon sa ato ang industry nga gina-push in the Philippines in terms of halal, we are more focused on the food side for now. Susunod na dayon tong mga pharmaceuticals, Mm-mm. fashion, kana siya.